daghan paghihapon karon ang mga kaigsuonan nato nga mga mag-uuma nga murag wa mangyoy pag-irog ang atong kinabuhi. Ani unsa man gyud problema nato ani ha? Nga mo okay pud ang ato ang kita, no? Busa karong buntaga mga higala, doon natay mga special nga bisita karon. Ya dunay maayong dala nga maayong balita alang kaninyo mga farmers. Ayaw ninyo nagpakyasa. Nakaroon din live sa atong studio, live ang ato ang mga speakers nga ato ang mahinabi o mo discuss niini mo pasabot kaninyo kung unsa kining bit nila karong buntaga nga good news alang kaninyo mga suking tigpaminaw, especially sa ato ang mga farmers. Dadin atong timbayaon, good morning ninyo sir, si Sir Edwin Pabilonya. Ayan, si Sir Edwin Pabilonya na din kauban niya din si Ma'am, si Sir Edwin siya ang, unsay tawag ani sir? Project Manager, okay. Then kauban po nila diri si Ma'am Emma Remitio. Ma'am, good morning. Project Manager usab, yes ma'am. Then si Sir Art Francisco. Sir, may buntag og si Sir Jojo Ibanez nakaroon din sa to ang studio. Kuan ni sila ni ang Integrated Rural Development Foundation o IRDF. Siguro una sa tanan atong ihatag ang mikropono sa ila alas pagtimbaya. Yes ma'am, kisay mo kan palihog lang ko sa microphone ma'am, anabirahala. Ayan, si Ma'am Emma. Yes, ma'am. Good morning, ma'am. Imuhang pagtimbaya sa itong mga viewers o sa itong mga listeners this morning, ma'am. Mayong buntag, Mike. Mayong yes, buntag sa tanang mga nagapaminaw sa aning radio program karon. Siguro unya na nako isgutan sa mas malalom pang pag-istorya kay para makapag-greet pod ang akong mga ubang kauban. Yes, Ma'am Emma. Salamat kayo, sir. Ang imong pagtimbaya, Sir Edwin. Yes, sir. Okay, sa tanang mga tigpaminaw sa 94.3 Charm Radio, maayong buntag kaninyong tanan o ginaot tanata sa maayong panlawas karong adlaw o sumaabot pa nga mga adlaw. Amen. Yes, sir. And si Sir Art Francisco. Magandang umaga, Brother Mike. Yes, sir. Good morning. Sa Charm Radio, sa tagapakinig ng Charm Radio 94.3 FM. Maraming magandang umaga sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong pakikinig ngayong umagang ito. Okay. Si Sir Art, taga saan po kayo, sir? Taga Nueva Ecija. Nueva Ecija. Okay. Sir. And then si Ma'am Emma, taga saan po kayo, ma'am? Taga Kidapawan, North Cotabato, pero base ko karon sa Davao City og naami opisina ron sa Digos. So taga Digos na pud ko ron. At taga Digos subo karon kay na kay opisina, nana mo office diri sa Digos ang Integrated Rural Development Foundation. Asa nahimutang, ma'am? Naa siya sa Tandansora, corner Juan Luna Street, Digos City. Dili pa kay punta dugay diha, ma'am? Di pa kay tadugay diha nag-office? Mga tung nagsugod ramingan katong March. Alright, sige. So, naapod tayo office sa Kidapawan, ma'am? Naapod sila office, mauto ang office ni Edwin. Sir Edwin. So, kumusta ang atong opisina dito? Nga gitayog man tag kusog-kusog, tulog yung katuan, sir. Taga Kidapawan po ka, sir? Ang ako ang residence Mike sa Davao City, pero ang ato ang pagserbisyo na sa kaning Kidapawan ang ato ang base. Okay, so kumusta to ang opisina? Okay ra? Kaloy sa Ginoo, medyo okay man, arang-arang. So pasalamat ang dili kaayo dako ang damyos na ay nasa palibot pipila. Hopefully di na siya madungagan. Problema na sa tubig. Ang tubig lang ang tubig, ang dili siya consistent, no, muandar ini kagabi. Siguro tukawan nimo pagkabuntag mawala na sa bisan diri napod sa diri sa Digos kanang bandera, problema pud diha usay lubog kay ang ilang tubig. Anyways, once again, ma'am, no sir, good morning. Di na lang ako pa si Sir Jojo Ibanez kay automatic na si sir. Kining ang pinaka purpose yun ani, ma'am, ang pagtabang sa mga farmers. Tama ba, ma'am?
ang unsa maning atong organization para masabtan sa itong mga kaigsunan, especially mga farmers. Yes, ma'am, go ahead. Mo pasibya lang ko ang Okay. organization na mo, Integrated Rural Development Foundation, siguro unya si Art Oo. na isa po na ko kauban ang makapag-istorya pati sa organization, pero Okay. naami karon nganhi para magpasibya ug magpapahibalo sa Davao del Sur na naami programa lalo na sa coconut sector, sa atong mga gagmay na mangunguma sa lubi. Okay. Ang isa gyud karon ka issue o problema nga nagahilak ang atong mga coconut farmers ay ang pagkanubo sa ilahang produkto ug wala sila'y control. Kana barato lang ang palit? Barato kayo ang palit kung Okay. tan-awon nimo below the poverty level. Mm. So maunang duha ka issue. Tapos nahugsa pag yun sila kay tungod nubo na ang presyo ang tungod sa drought kay ang 2019 gideclare nag El Nino year, gagmay pagyod og kasagara sa ilang mga produkto ma-reject pagyod. Mm. So karon kasagara wala na nagpagmuha sa ilang mga lubi. So naami programa na timingan na naami programa ron Mm. nga ginatawag natong Coconut Sector Resiliency Program. Coconut, So, okay. ang iyang theme ani restoring livelihood and resiliency Mm. and building resilience of coconut farmers in Mindanao. So basically, ang tumunggod niya aning programa is itaas ang kita o abot sa atong mangunguma sa lubi ug mapalambo ang katilingban or komunidad sa mga mangunguma sa lubi. So, ang pinaka-kwan gyud ani itaas ang kita kay nagahilaka sila karon gyud. So Okay. kami sa IRDF ang programa nagapangita og mga partners. Mm. Wala mi Partners. nagapangita og tabanganan kay tungod non-government organization mi, Okay. limited ang resources, so nangita mi og partners Okay. na kabalo mi nga kung tagaan lang sila oportunidad para mapalambo ang ilang kinabuhi o livelihood, Panginabuhian. panginabuhian. Panginabuhian, okay. Okay? Livelihood. Tagaan lang silang opportunity, kaya nilang mubangon. Tagaan lang silang tamang presyo sa ilang produkto, kaya nilang mubangon o mapalambo ang ilang kinabuhi. Okay. So, ang maulang na ang introduction, siguro si Edwin, makahatag pa siya og mas kanang unsa ni ang mga pamaagi para mapataas nato ang presyo og matabangan or tagaan og oportunidad ang atong mga gagmay nga mga mangunguma sa lubi. Salamat kay ma'am, no? Thank you kay Ana, Ma'am Emma Remigio. Ayan, salamat kay sa maong very nice introduction. Sir, una siguro sir, si Sir Ed, no? Kung ipangutana para na idea ning atong mga farmers niya, ang uban wala pa masayod, siguro uban aware na ngano barato ang palit sa lubi karon. Yanong barato hangtod karon niya, di man gihapon makapauswag ni sa ilahang kinabuhi, sa ilahang panginabuhian. Unang-una may dako man gud og daghan man og mga factors nga hinungdan ngano nga ubos ang presyo. Gawas sa kanang kanunay na gina-istorya nato nga kini siya epekto sa world market, although dili na kay mo discuss atong sa tinadak-an tungod kay very broad, no? Yes. Diri lang siguro sa hisgutanan na sa lokal. Although naay mga farmers nato nga nagabaligya sa ilahang mga produkto ngadto sa lahi-lahi nga mga market outlet, pero doon na nanay mga gipang-agihan, no? Pila na ka layer na dili sila direkta ngadto sa planta. So atong ginatinguha nga kining ato ang mga sektor sa ato ang mga magniniyog or kaning maglulubi. Doon na sila'y katakos nga mahimong makadirekta isip usa ka grupo o mo direkta sa company. Direkta gyud sa planta kung mahimo. Sa planta. Say for example na lang, ibutang na to diri Coco Davao. Isa na siya. Pwede ba sa Santa Cruz, sa pamagi o kaning sa Franklin Baker. Baker. So isa na siya sa mga kumpanya nga naa karon nga pwede ta maka-facilitate o makatabang sa
grupo sa mga mag-uuma nga madirekta. No, aron dili pod kaayo ubos ang atoang presyuhan nga mahatag ngadto kanila. So ingon ni ana. So kung nay maminaw nga kanang gamay nga coconut farmer nakapaminaw sa tuo sa iya himuon. Sa programa na to, Mike, ato ang gina-encourage nga kung mahimo makiglambigit sa IRDF, no? Although kami naghatag man mi og mga orientation tungod kay kining ginaingon nato nga proyekto nga gina-explain sa introduction ni Ma'am Ima kaganiha. Doon na ni siya upat ka component. Upat ka component. Oo. Okay. Ang una ni ana, Mike, kining pagtabang nato nga makaorganisa ta sa mga grupo sa mga mag-uuma. I mean kanang mga coconut farmers, no? So kung wala pa na organize dito sa ilang komunidad, pwede na to tabangan nga ma-organize na sila. Kunya mahimong dunay juridical personality. I mean marehistro sila kay para legal pod ang ilahang mga transaksyon. Okay, ilang organization. So kung nanay organization, Mike, diya sa komunidad, pwede ra pod nato na siya nga mahimong partner sa katong ginaingon ni Ma'am nga nagpangita matag partner. So sila mismo ato ang tabangan nga mapalig-on pa ang kapasidad nga mo engage into economic activity nga makatabang dito sa mga mag-uuma. Like for example kanang marketing, which is ikaupat na siya nga component sa ato ang proyekto. So ako lang kuan kadali Mike ha nga Okay, ang una nato nga component kadtong sa organizational no aspect. Ang ikaduha, kining gitawag nga coconut productivity enhancement. Tungod kay ang bias nato or ang focus nato sa atong programa may tungod man sa lubi. Ang ikatulo ni ana katong intercropping development or farm diversification nga doon na kini siya ikalambigitan sa ngadto sa dugang nga paninguhaan sa ato ang mga mag-uuma. Dili lang presyo pero kana lubi ra man ang atong isgutanan. Ang other crops nga pwedeng makadungag ngadto sa ilang kinitaan naapod tay pag-ayuda ni ana Mike. Ug ang ikaupat katong marketing. So basically mao na ang ato ang proyekto. So pwede mga pila ka membro ang pwede nga maka-organize na sila. Nabay actually kung sa ato ang sa Dole for example gusto nato ipamembro kung naa sila mga 20 ka book or 25 pwede na siya. Okay. So dagaan ako emphasis karon taon-taon Mike siguro kung nakay puy mga pangutana o sa ato ang mga tigpaminaw kining bahin sa presyuhan paunsa makatabang ang ato ang proyekto. Okay. Ay doon na tayo mga paningkamot ni ana. Go ahead ma'am. Mudugang lang po ko sa gisulti ni Edwin nga ang immediate karon kay gahilaka gyud ang atong mangunguma sa presyo gyud. Imong pangutana unsa maning presyo, wala man gud tay control sa presyo karon. So ang ang isa ka major nga activity naghihimo gud karon sa program para makatubag sa kaning kanubo sa presyo ay ginatawag nato nga price support sa lubi, sa whole nut. Ibig sabihin nun, kung ang palitay sa planta ay 640 karon, 620, ang among price support na ginabutangad dili ang member o nag-apply sa nga manguma sa lubi sa proyekto makadawat siya og 730 dili mo nubo 720 dili mo nubo sa 720 ang iyang lubi sa dugang sa plant price. I see. So ibig sabihin kung ang plant price Franklin Baker pamalitay nila og 620 naay idugang nga 120 1 peso di ay para sa mangunguma direkta na nga madawat sa katong mangunguma nga nag-deliver sa iyang lubi. Pagkanindot no. Naanabay na organize ang inyong organization ma'am niya mga farmers na mo na organize na tabangan. Naana. Explain na to Mike. Naana kung pangutana nimo naana ba na organize naana daghan. Ang ato ang proyekto. I mean diri sa Davao del Sur. Address sa Davao del Sur, particularmente sa munisipyo, sa Magsaysay, munisipyo sa Magsaysay na, alright, sige. Ako lang ikuan, Mike, klaro dungag, no, sa explanation ni Ma'am. Ang background, nga naabot ta anak nga ginaingon ni Ma'am Emma nga support price.
Tungod kay kung ato ang mahinumduman, naay panahon nga nitaas ang presyohan sa ato ang lubi, nagpeak na siya ni adtong 2017. Hinahinay na siya na naog 2018 o hantod karon abot sa 2019 kanunay na natong ginamulo ang kamubo sa presyo. Correct. With the coming sa ato ang proyekto nanatakaron sa modan tuig na kapin. So 6 months ago dunay paningkamot ang IRDF nga mausbaw no nga mapush nato ning gitawag nato nga floor price. Nga mo nang ginaingon ni Ma'am kaganiha nga na atong gibanggit niya nga 720. Okay. Pero ingon na ni ang ato amanggong base sa pagtuon amo nang ginadiscuss mayo even sa Philippine Coconut Authority. Sa hulnat nga hisgutanan ang farmer nga makabaligya lang sa iyahang lubi sa kantidad nga 5.50 tabla-tabla ra na siya. Kung imong kwintahon gikan sa production hantod na matumod niya ang iyahang produkto o makakuha siya income tabla-tabla. Buti pasabot pag mo presyo gani ang lubi sa below 550 ubos ni ana lugi na gyud ang farmer. So ginapush karon sa IRDF sa kani ato ang proyekto sana unta amo nang ginapush dito sa among mga partner nga moabot 8 or 9 mga ingon ana ba. Pero ang naaprubahan na alang sa katong 720. So pagkakaron ang subsidiya nga mahatag nato sa farmer nga enrolled diri sa ato ang proyekto naa sa piso subsidiya. Apart sa direkta na dito sa iyahang madawat na halin sa iyahang lubi. Kana na 550 sir, di na gyud na tabla-tabla, lugi na gyud ang lugi. Below 550 lugi. Below 550 lugi ng farmer ana. So break even lang 550. Aware pod sila ana sir nga lugi kita ni. Mauna ang gitang lugi ani. mauna ang kanunay namong ginapasabot kung magabalansi ta sa ato ang mga expenses o magalastuhan. Bitaw. So diha nato mamatikdan na hantod unsa lantang presyuhan nga makaganar. Muna bihinungdan nga tingali ang ato ang mga mag-uuma alanganin na or magpanuko na sa pag-harvest sa ilahang lubi tungod sa ubos sa ato ang presyo. Siguro isa po na sa mga rason niya no ang mga farmers perminting gapait ba sa kalisod sa ni pobre maghapon sila bisag dugay na sila anang sige panguma tungod sa kagamay pagkabarato sa palit so kana makatabang ning ato ang organization para sa ilahang at least mudako-dako ng ilahang kitaon sa ilahang pag-uma. So ang pinakaunang himuon jud ani sir, mag-organize gyud. Mo ginay pinakaunang buhaton sa mga farmers. Oo, so kung naminaw sila ron, ang ilang himuon, manawag na sila mga kauban nilang mga farmers. Pwede ba na sir? Magtapok sila. Okay, yes ma'am. Unsay unang himuon jud nila para kung gusto sila ani nga mo appeal. Ang una ganilang himuon kinanglan manawag sila sa amuan, manghatag mig number unya, kung kisa lang tawgan, kay kinanglan ang una yung step sa proseso, mag-enroll sila. Ay, mag-enroll. So, naami application form, so mag-enroll sila or magpasulti sa amo, kay kami mo adto sa ilang area para mahatag og orientation o pag after sa mahatag og orientation, distribute mig application form. Dili sila ang moadto sa inyo office. Yes, pwede man pod kung naay grupo na nganha, okay lang pod. Kay mahatag mig orientation and then magka-kwan og sinabot tapos mo apply sila. Much better kung nakabuo na sila ng nakagrupo na daan. Orientation na lang ang para usa na lang ang orientation, di ba? Pwede pod ana. Pero kasagara man gud sa among experience kay bag-o nagsugod ang programa, nag-kwan nami no nag-survey sa area, kasagara wala man sila'y grupo. Kung naaman lalo na dito sa mangunguma sa lubi kay wala na may nagakuha, wala naman sila kay tungod sa kanubo sa presyo for the past year, wala na gyud sila wala na sila nag-harvest. Wala na kay lubi nawala na pag-asa.
Oh, kay Nawad lugi gana, man nawad sila. agana. Oh, nanarbaho ang uban sa construction, naglakaw, nanarbaho sa mga nagwaitress sa syudad, nang biyaan na naglok lang sa- nato ning paguma kay wa man tayo makuan ani. Oh, kay Ana lugi na, man sila, lugi wala na man kayo. sila kwarta, vicious cycle of negative vicious cycle. So Mm. mao na ron ang nagakaitabo. Mao na ang immediate nga kuan namo is the support price para break even dayon sila nga naa sila panggastos, Kumbaga gitagaan ninyo sila bag-o na pud niya pag-asa nga oportunidad nga balik mo ani kay naay nindot nga plano or programa mag-ana ma'am. So maon minaam karon para Oo. ipasibya sa ilaha ang unsa ang pamaagi o paghatag sa ila sa information nga naay oportunidad o naay programa nga ingani. So duha ka klase tawag sila pero ang amo gyud ginakuan kay sa ilang area adtuon gyud namo sila og mohatag mig orientation. So may grupo man sila or wala. Kay ang among ginakuan kung naay grupo, the whole barangay or the whole kuan magpasibya man mi mohatag bing mga kuan. So Kami po siguro diri ma'am no sa charm kay kang governor nga istasyon basta kaayuhan kita na to kaayuhan man gini sa mga farmers amo himo na ni mga balik-balikon po namo sa panawagan di man nga nakatas at least mabalik-balik unya siguro dili pod ingana kasayon nga maka-organize sila dito kay kailangan pagid sila istoryahan pasabton di ba ma'am pasabton para mura bitaw nag-enroll ka sa eskwelahan bitaw tinuod kay nagapangita man with partners sa kuan kay ang programa integrated yun siya kay ang isa pod ka tema ug isa pod namo katumong is for the farmers to move from farmer producer to become farmer entrepreneur. Ibig sabihin, negosyanteng mangunguma na siya. Dili lang siya producer. Ibig sabihin, lahat ng value chain or economic activity gikan sa pagpanghinanglan niya sa fertilizers, seedlings, hasta sa pagbaligya niya, siya ang nanag-iya sa tanang negosyo nga naa diha. Siya mo palit sa iyang kaugalingong Panghinanglan. Siya ang Ah. tag-iya, kunyari, from the start sa production, sa ang tag-iya sa fertilizer production, sa seedlings production. O dili lang ang mangunguma, ang members sa mag-apply sa programa, ang ginatawag namong farmer household. Farmer household. Dili lang ang mangunguma nga siya ang member, kundi household ang member. Household Okay. ang naga-apply sa programa. Kay tungod, ang isa katumong sa programa ay pag-develop o pagpalambo sa katilingban kung asa ang mangunguma sa lubi. Ibig sabihin, pati yung asawa, so na may programa for women, the youth, kumbaga sa kasultian nato, buktot niwang, bata tigulang buktot niwang, nga naangan sa household ng mangunguma sa lubi, intra sa programa. Ay, wow. So naay ingana. So integrated siya nga programa. Okay, ma'am, tagay lang daw mig ka ng murag view, ma'am, nga kung maabot na gyud ning panahon nya ingani na maka-organize daghanag mga nag-organize, unsay mahitabo kaya no sa mga farmers? Unsay mahitabo sa ilahang panginabuhian or mo sinso ba sila ani? Mao gid Bintaha. among Okay. mao gid ang among tumong. Una gyud mutaas ang ilang kita. Mauna support price dayon nga pagsugod pa lang pag-enroll nimo, pag-deliver nimo immediately naagyo kay support price. Nga dili mo nubo ang imong presyo sa 720 sa planta kumbaga. So 720 add-on na siya sa trader. Tapos kung ikaw na pud ma-organize nga manag-iya sila sa trading kay mo nato, sila na pud ang trader ang ilang grupo. So mauni ang ilang yung pagkahimuon, ihatag nako ang pangalan ni Jojo Ibanez. Maoy Community Development Facilitator namo ang iyahang number 0909-9542-624. Text lang siya, tawagan lang siya, kay mutawag siya og mo kwan na dayon siya sa mga proseso. Kung unsa ilahang mga gustong i-inquire kanila nga number, Yes. pwede nga tawagan. 24 oras mata si Jojo. Grabe, way patulog. Way tulog-tulog